dala, dunggak ini nagsampit, kay dagkong ko ikaw, kahimayan na tayo. Dapita 89.9. Dapita 89.9. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabion, sa mga pagsulay o kasakit, imong gihandom. Ayaw kabalaka, nining tungura. Kay aniya kami, imong mga higala, nga andam mo tagana, aron ikaw mo katawa. Busa, uban ni kami, ning atong tulumanon. Mga pasiyaw, upala sa gulma. Mga pasiyaw, upala sa gulma. Oras sa RCFM. Alas 6:57 sa kagabihan. Yala, kumusta og maayong gabi kanatong tanan? Happy Sunday sa ato ang mga suking tigpaminaw. Ang ato ang sa Nortehanon. Kumusta mga kalangga? Inaot-unta nga naa ka mo karon sa maayong kahimtang. Kung ginaot-unta ang tanan nakapanihapon na. Happy Friday sa ato ang mga suking tigpaminaw. Labi diri sa ato ang nahimutagan karon ang sitio Nakaang Maria Cristina, Dapitan City. Unang Friday mga kalangga, pizza 3 ning bulan sa Setyembre. Merry Christmas in advance sa ato ang mga suking tigpaminaw diha karon. Nagkabugnaw na gyud ang ato ang hangin mga kalangga. Ang uban natong mga kalangga karon naghinam-hinam na mudawat sa ilaang 13-month pay. Bisag layo pa kayo. Bisag layo pa kayo mga kalangga. Almost 100 days pa. Naghinam-hinam na sila mudawat sa ilaang 13-month pay. Osbon ako mayong gabi kanatong tanan. Welcome na usab mga kalangga ni atong programa. Ang ato ang programang mga pasiaw ug balak sa gugma. Ini na usab ang inyong higala si Ingudunsoy. Og ang ako ang partner karon nga wala nakaabot kay aduna pud siya importanteng gihimo, aduna pud siya importanteng trabaho mga kalangga. Si Kuya Rome, mayong gabi sa ako ang partner wala gid nakatukad diri karon.
Apan bisan pa man nga wala akong partner karon mga kalangga, padayon lang gyapon ta kay ako ang partner karon naminaw ra pud turon. Nakikuban-uban ra pud turon siya nato ning maong programa. Unya do na pud ko isa ka partner karon. Na ako ang isa ka partner karon diha sa gawas, si Tio Badok. Asa na to si Tio Badok ato tong pasudlon do si Tio Badok. Ang lipstick pala ko ito ko ang partner. Kaya ngak-ngak pagkitaon ng ako ang isa ka partner mga kalangga. Pabuto na to, mahuman to yang lipstick. Yang lip gloss. Kunya kini ato ang programa. Gilangkuban bini sa ato ang mga kaubanan sa buhat o gipalihan usab sa ato ang station manager si Kuya Mario Latuan. Mayong gabi sa ato ang pinalanggang station manager. O sa iya ang pinalangga diha si Madam Cons. Mayong gabi inyo diha sa ato ang transmitter operator Tatay Val, programming director Noy Camlon. O ato ang product in charge si Nang Turing. Mayong gabi inyo sa ato ang mga kaubanan sa buhat usab. Mayong gabiin ninyong hurot na lang mga kalangga. O usab kini ato ang programa, ipalihan usab kini mga kalangga sa ato ang mga epektibong produkto na makita ninyo sa ato ang live karon. Ang ato ang Robro Harderm Soap, Harden Power Oil, ato ang Palmira Oil, Ibo Perfume, ato ang Vita Kids mga kalangga, sa ato ang kabataan, ang ilaang vitamina na pampakusog sa ilang immune system, pampakusog po sa ilang kaon mga kalangga, paspas kay mutubo ang ato ang mga kabataan na layo sa sakit. Kung usab nagpalisab ka nato ang Robisol Capsule, Clinisol Capsule, o ang ato ang Berlin's Coffee mga kalangga. Ato ang Sensation Capsule usab na makatabang og dako sa tuang panglawas, makahatag og kahupayan sa inyo ang dugay ng gipamati diha gihambin nga mga agay-agay mga kalangga. O sa mga kuan niyo diha panglawas og not feeling well mo diha mga kalangga, o wala mo sa inyo ang mga mood. Tungod sa inyo ang mga gipangbati nga gipangtaguan lang diha, gidala lang ninyo matag adlaw. Sulay ninyo ato ang mga epektibong produkto nga makaayo, makatabang sa inyo ang mga balatian. Pampakusog sa immune system usab mga kalangga. Labi na sa ato ang mga nanay, mga tatay. Mubalik ang inyo ang energy sa inyo ang panlawas. Sulay niyo ato ang mga produkto diri. Pinagi sa inyo ang pagtawag, pag-text, pagpa-reserve. Pwede usab kami muanna sa inyo ang tag sa panimalay aron usab mohatag og panahon sa pagdala sa mga produkto sa inyo ang tag sa Pinoyanan mga kalangga. Kuya, happy birthday sa ato ang mga suking kalangga nga nag-birthday karong gabi una. Birth night na ay mga kalangga kay gabi naman. Happy birthday usab ni Nana Phoebes. Nana Phoebes Takbaya diya sa may Banunong. Happy birthday ni mo na ug salamat usab sa imo ang gihatag daon nga panihapon. Salamat kay na sa imo ang panihapon karon. Lantaka na mga Tio Bado karon. Ang partner ko na sa gawas. Lantaka na mo na karon. Og maayong pagpaminaw sa tuwang mga ka-RCFM, katrupa, fanatics na always gina sila nagasunod. Kumusta naman mo mga kalangga? Isa ka semana kita nga wala naguban-uban. Isa ka semana ta nga nagbungol-bungol diri sa kahanginan.
Niya na po si Inko Dunsoy mga kalangga. Manuktok sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay karon aron maghangyo nga inyo kung ubanan. Antod kita alas 9 sa kagabion karon mga kalangga ning atuang programang mga pasiaw ug balak sa gugma. Kaya ato ang auhagon usab ato ang mga suging tigpaminaw nga kung aduna mo yung mga balak dihan gipang taguan. Pwede po na niyo ipadala diri sa ato ang programa mga kalangga matag Biyernes. Ato nang pagabasahon diri. Pinaagi sa inyo ang text usab. Pwede ra pud kumudawat sa inyong mga text mga kalangga kana inyong mga balak diha. Kaya kung nindot po ang inyo ang reception sa inyo ang mga signal diha, pwede po mo mutawag aron kamo mismo mo balak diri sa tuang programa. Og dili po mo makapadangat mga kalangga through tawag, through text. Kaya gusto mong kamugid personal na muhanay sa inyong balak diri sa kahanginan, welcome usab kamo diri mga kalangga. Kay aron nga makatapat pud mo diri ni Ingo Dunsoy, aron kamugid mismo inyo ang tingog diri on air gid mga kalangga. Kunya may gabi ni Tatay Primitibo Andag. Always na si Tatay nag-aatang sa programang balak. Kay matud pa ni Tatay Tibo na ganahan gid kay siya maminaw sa mga balak. Ni Nanay Dita diha, nay mayong gabi ninyo. Og usab mayong gabi usab ni Ate R, ni Nanay Rusa, ni Tatay Melchor. Mayong gabi ninyo diha. Sa may buwaan. Si Tatay Rumi Butuan. Tay mayong gabi tay ni Nanay po diha usab. Sa inyo nga mga silingan usab diha. So kayo ato ang FM diha. May gabi po ni Nanay Bibil Camil diha sa may buwaan ng gihapon. Sa mga Ilumbaring family, Taginutas family, ikaw family. O ni Boss dahil diha, ni Boss Lito. Tuy-tuy. May gabi ini mo diha boss. Usab diri sa may Burgos. Dugay na pud may wala nagkita ni Tatay Praxidis. Tay mayong gabi ini mo diha tay. Ni Nanay Filipa. Tay mayong gabi. Sa mga Ritada family diha sa may Burgos. And also to Nanay Nimpa Saniko, to Tatay Mario, Dudong Takishi, Baliling, diha sa may Purupuno Linabo. Mayong gabi nyo diha. Dila ni Secret Boy usab. Yes na silang nagpaminaw. Si Tatay Ili Salak ug si Nanay diha sa atbang na to. Atbang rin na siya mga kalangga diha sa may punong. Diha sa may tapukan. Sila ni Tatay Ordisio Pon. Ni Nanay Norma diha. Mayong gabi inyo diha. Diri usab sa may Lumanaw. Sa mga Daginutas family, Pon family. Ni Konsehal Edgardo Pon, ni Tatay Bisilili Pon. Ni Bundoy, Doy, mayong gabi ini mo diha Doy. Amigo diha sa may Lumanaw. Baktas po diri sa may Purok 5. Ni Busing Arlene Pasco diha. Mayong gabi ni Nanay Gabriela usab sa mga Kimiging family. Always na sila nagpaminaw diha karon. Kung sa ato ang mga kalanggaan usab wala kinato na mention kay usahay mga kalangga malimtan maguna to. Tungod sa kadaghan po kay tang giuna-huna ba. Tanaw si Tio Padok sa kay giuna-huna ningko. Dili ba check sa tong giuna-huna Tio. Dili check sa tong giuna-huna ay. Atong giuna-huna ba nga usaon to masudlat tong ato ang buwan dito kaldero kay bugas. Ay kumusta to ang mga kalangga karon nga naglungag pa diha. Sa ato ang mga kalangga usab diri sa may Sakayanon. Ngayong gabi sa ato ang mga kalangga diha nga always pong nagapaminaw. Nila ni Ma'am Chacha diha, si Ma'am Mitch, si Madam
Ma'am Ivy niya. Sila ni Christine Reyes, sila ni Cardo Dalisay. O diri sa ato ang live usab mga kalangga. Gusto mo mupadangat sa inyong mga mensahe, pagbilin lang ninyo ng ato ang live diya mga kalangga. Libre lang ang inyo ang mga comments diya ato nang pagbabasahon. Babasahin natin lahat yung mga mensahe sa ating live ngayon. Kutob sa ato ang mahimo. Kaya kung gusto po mo mupadangat sa inyo ang mga text, there is ako ang cellphone number sa 0910-7933-534 0910-7933-534. Yan na lagi si Tio Badok mga kalangga. Dapat na Tio Badok kay itugnaw ko Tio Badok. Wala na ba ko'y kuhaan mga kalangga. Wala'y painit ba? Tio Badok rin akong painit karong gabi na. Painit meron daw Tio Badok dire mga kalangga sa inyo ang kagabion karon. Na usab nga gitugnaw pud mo diha. Naghandag-handag po ta. Ay gabiin mo diha Tio Badok. May gabi ko. Guwapo mo kaya karon Tio Badok. Maliit na bagay. Malit na bagay lang yan. Malit yun pa yung lahat Tio Badok, basic lamang yan. Basic lamang. Basic lang ito ang kagwapuhan. Basic lang, basic. Mga kanang kagwapo sa tao, mga kanang basic lang na siya. Sakto lang yun inaari ko, Dragon House ko, dito mo lumanaw gikan. Dito kasi lumano, ito kay lang Teo Kunoy. Dito ka, kuha nilang adunis gikan. May gabi sa imong gibantuan na diha. Nadagani kang balon nun diha. Balong nag-iitlog ko gikan. Balik ta sa kagwapuhan ba Teo? Kay matag Bernes nga tanan, always mangitang gwapo ani. Mabiyernes naman ko na yung gugol. Mabernes ang puta magwapo. Murag si kon ba ti Tio Kuroy nga mabernes perting humuta. Perting gwapuha. Kaya ingon pa nila nga basic lang gyud kuno ning atong kagwapo. Tinuod gyud na siya mga kalangga nga ato ang kagwapo, basic lang natin sa kalibutan. Kaya ang importante nga ato ang batasan. Nga dilita ka na ang plastic ba Tio? Dilita ka na nabitaw ingon pa nila wala ta napilong sa mga basura. Kay ang batasan gyud Tio mo ginay pinaka-importante. Sa dili mo rin ko, sa mo nang gwapo ko tik batasan. Mo ba na? Ya, napay mo utahan na Tio nga. Unsaon man po nang batasan ko ang imo ang naong palangdaan murag walay batasan. Kana mo kuya. Maglibog ng itahan na Tio. Naong palangdaan wala na batasan. Pasiminto na lang na. Siminto na lang na. Pasiminto na lang dagway. Ay, nag-text ako ang partner dito Tio ay. Dili siguro. Kung may ka doon soy, sorry jud kaayo wala may kana diya unsaon man pud nga naamagod may hinanalian nga giatiman namo ni Kuya Rome. Pasensya jud kaayo. Walay pasayan madam. Kaya dito imat pa. Nagpapito nagkwanto siyo pinaw ganya, ga-text ko siyo pinaw ganya, nya pag umanog program ko na uli ang pudritso. Nga patingugan ko nung kay na ako nung sila gama. Ilugit ko nung pero mis dito imat. Abi na kung kuan ka na ang Tio marag dito sila sa Makels or dito baka sila sa Gold Coast. Kana na. Una-una Isang ba? nag-swimming ni sila ba? Swimming ba? Nauna ko atuon ka na ko dito be basig na alis na karon dito. Isulod siguro dito imat sa giyang bagong pinalit nga bikini ko. Pangkaligo yun. Pangkaligo. Kunya na to na ipasulot kung madayon na to itong plano bitaw tayo nga mga well na punta o mamasol na punta mga kalangga kining mga trupang siaw bitaw. Isang asa lang hindi mapunta kay ato ang mga kalangga po diyang mga listeners, ato ang mga katrupa, always manggod po ni silang mag-invite. Labi na ginang si Ma'am Chacha, yaar mga silingan usab. Mag-invite magud po sila mga kalangga, manang dili gid po mi mga balibad. Muna nga ang mga trupang siaw nga kasagaran yun yung makitaan nga maghumpong-humpong ba, maghuigo-huigo. Nindot kayo sa balik-balik dito ko. Namagod po yung mga nindot kayo nga mga talanaw dito, di ba Dok? Gawas nga makakita ta dito mga guwapa nga mga pananaw. Guwapa mga tanawon dito. Ma-refresh po ta. Labi na mga kalangga nga tibok si Mana. Busy kita sa mga kinbuhaton, pagpanginabuhi o nang dili po nato kalimtan, dili nato talikdan ang pag-date o not only mag-date sa ato ang pamilya, apil po sa ato ang mga amigo, ato ang mga friends.
kay ginaingon pa nila Tio Badok nga life is too short. Gamito na to ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan nga mag-enjoy ta sa paagi nga wala po tay nayatakan nga mga kaigsuonan. Ana ra gud siya. Magbaton lang punta sa rules and regulation sa ato ang labang makagagahom. Ana ra man ang life diri sa kalibutan mga kalangga. Dili po kahit ingon pa nila nga eager digid kahit nga manginabuhi para sa ato ang kaugalingon, para sa ato pamilya. Ato po hatagag panahon ang ato ang kaugalingon nga mag-relax. Ang katong kuanin ko, katong nga nagakwarta, panghatag na kanira man dapelas langit. Dili mapunta mo balibad Tio Badok. Tinuod nang imong giingon Tio Badok. Nga ang salapi kaptangan di gina siya madala sa langit. Tungod kay ang dili man na siya requirement pod nga kumudahan kang kwarta Tio Badok malangit ka. Dili na siya requirement kundi ang requirement kung gusto kang maadto sa langit mga kalangga. Mo nang giingon sa ato ang labang makagagahom nga magbaton kita og bahandi ngadto sa langit sa paagi sa imo ang pagsunod sa ang mga rules and regulation sa imo ang kamaayong tao. Diha na Tio Badok mo nag-usa na siya sa susi nga makaadto ta sa langit pero wala ka ni taana abot ug asa ta mapunta. Dili siya ta kay kwarta di kay mga ambating ko. Dili ka pa to ni Tio Badok. Dili kay mga ambat basta kuan ka nang wala kay kwarta ba. Hirang kayo ingo. Basit po dili mo kaila Tio Badok mo wa ka bata. Bisan pagkailain ko lahi gyud lagi ba. Na inuwae na ganito Tio Badok mga kalangga. Naduda ko rin na ninood na ganito. Ninood na yun. Kontra ka nang sumbingay ba? Sumbingay rebento. Sumbingay to ingo. Basi dahil na yung mga dato na naminaw na to karon. Hataga na po tayo. Maluoy ba? Maluoy may lang i-bread sa bugas. Okay Tio, basahon na to ning mga mensahe diri sa ato ang live Tio. Pero taghan man eh. Taghan kay ko. Atong shout out ni si John Ride, si Vido Pagalanon. Greet ko ni Ridis, Ridis Bagon, Pagalanon ug ni Lita Pagalanon, Rydil Pagalanon, GR Sevido Pagalanon, Nining Gomez, Karen Putoy, Mylene John Raid Sevido. Ayan, salamat kayo sa inyong mensahe. And also to Kisi Incabo. Mayong gabi diha Idununsoy. Shout out di ay ko sa akong mga kauban sa trabaho. Diri sa Robinson, Tacloban nga sila si Jade, Brad Ine, Robert, Chunky, Tony, og ni Albert. Sa Garcis nga pinaka himabay namong tanan. Himay siguro ni. Puro nagsikon himay. Ato man. Wala to amigo. Minaw to amigo ron ba? Minaw to ron. Maayong gabi ingo watching from Lahad Dato, Malaysia. Gikan ni Madam Perlita Palad Ismadi. Oy, ato ang mga OFW. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi at magandang umaga sa lahat ng ating mga OFW na nanonood sa ating live ngayon. Salamat po sa inyong lahat. Pa-shout out loads, happy birthday ni Nana Phoebe Stakbaya. More years to come, Nana, and more blessings too. Amping always from Kamali Kinjals. Ayan. Good evening, DJ pa-shout out po. Thank you. And good evening, Inko Dunsoy. Happy Friday evening watching us here. Keep safe always, Inko. God bless. Galing po kay Madam Mitch. Yes, sa may sakayanon. English pa ka, gina siya Tio Badok? English pa ka, gina siya Madam. English pa ka, si Madam. Mayong gabi usab ni Ma'am Los Desire Daniel. Good evening Ingo. Good evening Madam. Shout out to you. Thank you for watching. Maayong gabi Ingo Dunsoy ug maayong gabi ipod sa tanang taga Banunong. Labi na sa Gundal family Ingo. Salamat sa pagbasa. Ayan, message coming from Madam Jorelyn Laktuan Gundal. And thank you for watching. Shout out to si Nonik.
mali niyang pangalan, Tio. Muna Bagyo. nagkatuan lagi. Lisod kaya mong basaho na. Thank you for watching. And to Ma'am Miss Madam Rochelle Byron Laktuan. Ay, si Madam. Tagal nang hindi nagparamdam si Madam. Busy siguro ni si Busy Madam na sa iyang Rochelle. life. Ang negosyo, Tio. Kanang ra. Sa iyang mga negosyo ba, na-busy niya. Thank you for watching to Moreno Kevin. Diya sa may tipsong, katuang mga kalangga diya, mga Moreno family. May gabi po ni Titi Upi diya. DJ greet na ko sila Janos Ignalig, Naag Sibo og Chadok Lumutos, gikan ni Benz Andaya Biluan. May Benz, mayong gabi mo diya. Thank you for watching, Benz. And magandang gabi po. Tagalog. May gabi ni Madam Virgin Elumbaring diya sa ubos, diya sa may Palkata, katuang mga suking tigpaminaw karon diya sa may Palkata. Mayong gabi inyo diya mga kalangga. Mayong gabi ko dun soy, pa-shout out lang ko sa tanang naminaw o naglantaw sa imong programming ko. Thanks. And shout out also to Sherry Doms V. Mayong gabi ko dun soy, mayong gabi po ni mo diha. Thank you for watching. Ayan mo to ang first batch sa to ang minsay sa to ang live karong gabi una Tio Badong. Kunya kung gusto po mong mupadangat sa to ang text line mga kalangga, diri lang sa ako ang text line sa 0910-7933-534. Ako Osbon 0910-7933-534. O sa cellphone number usab sa akong partner karong gabi una. Kanarain ko kaya cellphone na bilin sa balay. Oo, nabilin. Yun. Diri ra gid sa Ate, ako kuha na ang yun. kalangga. Ay, dali na gito. Dali-dali gid siya mga kalangga. Mainis ti ubadong mga kalangga premiuhan. Kay murag duda pa rin ti ubadong murag timaan na nas Panginoon. Natay tawag diyo to ni hataga pagtagan. Pusin na rin ko. Hello, mayong gabi. Hello, kinsa ni palihog? Si Patrel. Mayong gabi ni mo Patrel. Naminaw ka karon? Naminaw dahil mo karon diya. Kisa may mong kauban karon naminaw diya sa may Isis Pulanggo. Okay, si Lolo. Si Lolo John. O kisa pa John? Si kapor na yung dawang tatay karon. Tay, mayong gabi. Kung di mo tay, mayong pagpaminaw niya. Kumusta man yung kagabion karon? Mayora. Nakapanihapon na mo diha? Mana? O niya, kung sabay akong ikaalagad, di mo karong gabi una, kung sabay mo mga greetings diya karon. Sige, padayon sa imong greetings. Okay, wala na yung nalimtan. Imo na yung mga magpapa. Ay, salamat kasi mong pagtawag. Okay. Okay, salamat kayo sa pagtawag. Salamat kayo sa pagtawag, Dudong Patril. Okay.
si Dudong Patrel nga nagagikan dito sa may Pulangko. Ayong gabi sa tong mga suking tigpaminaw diya sa may Pulangko. Pa-shout out ko ing Gudunsoy diri sa Manila, gikan ni Ayan Ninyo Pilayo. Ay nakahinumdom pa ka ni Tio Badok. Nagkainom daw bago anak niya. Si Ayan, ato ding kauban diri sa una. Sa una si nga niya. Ang kusog kay muluok sa manok. Yan, mayong gabi ni mo na yan. Hindi mo ginato malimtan ni atong mga gwapong kauban diri. Good evening mga Lord, sana all mga gwapo ang evening. Lagi mga gwapo, lagi ming duha. Salamat kay sa pag-share sa ato ang live karon madam. Sa mga nag-share sa ato ang live, salamat kayo. Shout out to all OFW around the world. Keep safe all. Miss you all the Pitanon. Keep safe always and stay at home. Ika ni Madam Amina Duterte. Ayan. Atong oras mga kalangga. Yung Badok niya bante ni sa pag-alas 7:25 kagabion. Ano sa gilig may ikaw kay naghanar ra bagay sa palakunon pa di ay. Nakita nga bala ka na ba karon? Sa tarang duha. May pagwan lang ko ng lawas ko baga-baga man niya. Dagan din ang balak. Baga kayo. Di na nato langayon tiyo. Kay nalangay na makita ikaw. Kailangan na magkita kay dugay punta nakasugod ganina kay nagpaabot ko na ako ikauban. Yan dugay-dugay magudpod nga naabot ang mensahe sa ako ang partner nga wala dai siya karon. Ako nang dugay-dugay po ko nakasugod. Dugay-dugay po ko ni sakar dai ko ga dito ka pamati pagod sa bosbon. Wa ko nakaandam tiyo ba nga wala dai akong partner karon. Muta akong gilat-hulat. Wala karon na pa siya nakalabay sa mensahe kay wala magud pong signal itong dapita. Ila ang lugar nga gipunduhan karon kay na ako no sila gikot-kot dito ba. Namulawad siguro sa ikaw. Adi na nato lagan-lagan na ito kagabi o tiyo ato ihatag dayon sa ato ang mga suking tigpaminaw kining ato ang unang balak karong gabi una tiyo. Kana do sila na ikaw kay ikaw mong giuna ni. Basta balak ako yung mag-una. Ako rin ako mag-practice ani na ano magid antuson lang gini. Antuson na lang yun ang tanan. Kini ako ang balak karon tiyo. Kuha ni siya, naguluhan ni siya og pasalig og panumpa nga nahanaw kunya. Ato ang mga kalangga karon nga naminaw ang inyong mga panumpa diha nga nahanaw. Makoy-koy ginaron. Ato ning kuy-kuyon ang mga pasalig ug panumpa nga nahanaw. Dili ko tuyo pinangga. Ang pagkaot sa mga dunot nga bukog sa pataytang kagahapon. Nasayod ako nga kutkuton lang ang imong dughan sa hilabihang pagmahay. Ug dili ko buot nga ang malanog nga inalisbog sa kagahapon tang patay. Manglusot lahos sa mga katuigang nagngatunas aron maoy musudya sa imong kabangis ug kabanyaga. Apan wa gayon ko malimot kanimo o mahal ko. Hangtod karon lunhaw pa kaayo sa akong panumduman katong mga gabi. Mga gabi kundiin atong gisaw-an ang pagdimdim sa makahubog nga alak diha sa duha ta ka gugma. Gugma nga giumol sa mga pasalig ug panumpa apan sa diyutay hiniyak sa limbong ug bato. Matunaw lamang ni ay sa pipila ka tulo sa mapait kong mga luha. O dili kay ako malimot. Nahinumdum pa ako sa usa ka gabi ni ana. Usa ka gabi nga bulanon nga kundiin ikaw ako. Kitang duha nagtapad sa paglingkod daplin sa baybayon.
Nanumpa ka kanako. Misaad ka kanako nga matud pa nimo. Matud pa nimo mahimong mahubas kanang mga dagat. Mahimo nga matumpag kanang bukid ug kining mga lunhaw nga dahon. Sa kakahuyan mahimo nga usa ka pamilok, mga larag ug mahunlak sa yuta. Apan ang imong gugma nga kanako magpabiling malig-on ug dili ilarang sa bisan unsang unos sa kapalaran. Wa pa ako malimot. Wa pa ako malimot nga miingon ka pa man gani kanako. Sudpo nga ragod ka ng mga maputing balas sa baybayon. Nga giayag sa mga dakong balod sa dagat. Mao ka ng tinipak niining bato nga gihulmahan sa akong mga panumpa. Apan timan iayaw. Ayaw pagikalinti nga kung kanang balas mahimong bato pag-usab. Ingon ana kapino, akong lawas nga tagod-taguron mo sa higayon nga maglimbong ako kanimo. O pagkanindot bang handumon katong imong mga pasalig. Pagkatamis subli-sublion ni adtong imong mga panumpa. Apan unya miharos ang makusog nga bagyo sa kapalaran. Natumpag ang bukid, nilubas ang dagat, ug ang malunhawng mga dahon sa kakahuyan sa usa ka pagpamilok nangalarag ug nahunlak sa yuta. Nalimot ka usab kanako pinangga. Nalimot sa imong mga saad ug panumpa. Nga ikaw ug ako magkuyog ngadto sa tiilan ni Bathala. Kato ang unang balak. Nindot kayo ko. Ha? Nindot kayo. Unang balak karong gabi una tiyo nga para sa ato ang mga suking tigpanminaw gito tiyo. Labi na gyud tong ato ang mga kalangga diha nga mahiligon sa balak. Ya kato nga to ang balak nga naguluhan kato og pasalig ug panumpa nga nahanaw. Kay basta maghisgot ta tagugma tiyo daghan yung mga panumpa nga Dagang kay basta sa gugmay ko dagang kay ng mga panumpa. nakasulay na mo kana tiyo. Sige ra ko sa una. Sa una di karon mo lang gihapon nausa man na sila oy. Balo lang na nila. Ano kani sila nga inaana man gina sila sige. Ayaw niya ginanaan lagi tiyo palo. Wala din na dai ko. Mole mo korni ko. O yan na lungar ta. Nagano pa kani mong balak mga limas Dagan boy kay na ko pero ako rin pilian ka na arang-arang po. Kanang di kay hangos ba? Oh, di na kay hangos. Nanang ko na pilian diri isa. Kuha kay ganahan pag ikot yung barok nga maghangos-hangos ko. Okay, dugay-dugay na hibo wala ka jogging di murag luya kung lawas kung dili bitaw ta maka Kung exercise. Di ka magawasan ko kapoy kayo. Oh, kapoy kay na basta dili ka magawsan mga kalangga. Kung mga kalangga do kinahanglan magawsan di mo kalangga ha. Kung mag-jogging mo, kung mag-walking mo kinahanglan mo gawas di mo singot. Ayaw ginyo bitina. Kay kung mabitin o gawas Loya nga po, loya. maluyagin mo ang lawas ana. Dayon hakot-hakot ang imong singot na murag dili gid makagawas tanan ba. Mas may magitong mugawas tanan ang imong mga dautan nga singot yo kay aron Datang espiritu. hapsay kayo. Espiritu espiritu nga espiritus kalimot.
Bisan pa man nga daghan ka ginainom bitog vitamina tiyo. Bisan pagkuan, kuan di hapon ko lahi nagyud na magkawsag singot. O kinahanglan nga kung nag-inom kag mga vitamins, ato po nagsagulan og ehersisyo. O, dili man kay ang tamba lang mo pa laksik sa imong lawas. Kaya ang pag-ehersisyo mga kalangga nindot kay na siya. Imong lawas kini mong mulihok. Tanang ugat diya bro. Pakuro gini ko, pakuro. Paguro ginang labinag ka na nga mga mag-biking ka. Kana. Nindot kay na siya. Kuan kita ning lawas na magbike. Kay not only sa imo ang physical, apil po ng imong mental ana mga kalangga. Ang imo ang balancing. Kanang mag-biking ka, mga ako, tiyo balok nagplano ko nga Bike. magpalit ko og bike tiyo. Nilagay pa inaikan pag bike. Ikarga na to si Kuan, si Kuya Rumi, si Tiyo Kuroy. Puli-puli ni tagsikat padulong ni Babaw. Pwede tag-abot siguro iko. Di kaabot. Di kabot murag dito na tama sa kuan siguro nagko nang tuod. Abi na akong mapurot ang ilong. Tuod ay managko. Nalitas pipila na to ka mensahe tiyo. Kung sila na yung ikaw ra pila ni iko. Wala magud po ni modal ang imo ang kuan. Aling dali iko. Wala magud po ni modal ang imo ang kuan. Nagmonitor rami nimo Incodons na magpabalak lang ko diri sa Lamatik sila Kuya Rumi, Bansky, Magdal ng Yuping, Roslyn, Robilyn, Banji, Rodilyn, Ginilyn, Ati Isay, Adrian, Mr. J, Liling, Pare Bibi Turtal, Manay Ami, Boy Sagko, Boy Wakwak, Perla Andag sa tanan lang naminaw Incodons. Ay ingko, pabalaka si Tiyo Badong kay maminaw midri sa Lamatik. Salamat kay Incodons coming from Toy Mats. Nag-adapt siya 1K. Tanang kana ra. Basta magpabalak gani mo request ni Tiyo Badong nanay 1K. Kan libre na kinasing-kasing gini ko Kuha ako. kinasing-kasing. Basta kinasing-kasing Tiyo, dili ka boy-boyo na na. Wala iboy-boy ini. Wala boy-boyay. Nanganan ang grupo ni nga sa iboy-boy siya padong. Ay, lagi niyo pa na. May gabi ini sa tuwang mga katrupa dahil mga group chat natin pa no. May gabi na tanan. Mga joker kayo ba? Muambak na ba yung dagko kayo mga lago? Good evening, Inko. Greet lang ko sa akong mga kaoban sa buhat na sila Carl, Jan Leo, Gugoy, Frankie, Kim, Jovel, Ginelyn, Ate Mirna, Irene, Macaldo, o Jason from Avatar. Salamat. Ay, may gabi ni Avatar. Minaw karon si Avatar. Dito sa to ang live yo. Ato ning di nato kalimtan gid nga to ang live kay mawala nga. Nagkaragan ng lantaw. Salamat kay sa to ang 10 million viewers karong gabi una. Shout out gikan ni Cesar Fernandez, Herodias. Shout out ni mo dia bro. Ang ato ning amigo nga bangason usab. Og agoy ayaw kol. Mayong gabi dia Ingo Dunsoy Tiyo Badok. Thank you for watching to Madam Carmen Galiemet. Kamano ka sa siya aron. Asa rin na siya. Suka na bug na. Isumbingay Tiyo, isumbingay. May paglili dai ni mo. Orang duha ni sila kabog siguro. Duha? Siguro. Doa, tulo. Ato i-shout out ang kauban po niya. Ayaw kamaro na siya iko basta na. Katig na siya. Salamat kayo sa pag-share pod. Ma'am Carms, nato ang suking kauban usab sa mga katrupa si Madam Carmen. Basig matingala sila tiyo ba nganong hinganlan ni katrupa ay. Kay hinganlan ang katrupa mga kalangga kay dool na mo sa mo ang kasing-kasing. Ano siya mga kalangga. Ato ang mga listeners, ato ang mga fanatics. Isip na namo na siya lang mga kalangga nga ato ang pamilya. Ato ang mga kalangga na naminaw karon. Always gid nilang gihimong background ang RCFM sa ilaang adlaw-adlaw nga panginabuhian.
Ikan silang pagmatahan kung silang pagkatulog tiyo RCFM ragid sila. Malingaw sila ko, malingaw. Oh, malingaw sila. Gihimo nilang uban pud tiyo ilang gihimo nga kana na ang orasan. Gihimo nilang orasan ba. Ka-partner na sila ang kinabuhi mo nang gitawag ko na to silang mga katrupa kay visit naman nato silang pamilya, amigo, higala, suod. Wala best friend ang ato ang mga suking tigpaminaw. Ato ang mga RCFM fanatics. Hi, ikaw Dunsoy. Mayong gabi ninyo, labi na ni Tio Badok. Pabalak ko sa taga Antipolo sa tanang namati karon. Labi na sa akong palangga o ni Mads Ima Pads Manuel. Mawala sa nagsalikma. Sinikmaot kong pagbati. Daghang salamat ikaw doon sa gwapo. Tora. Ay, si Ma'am Inhako sa Muntikiso. Nagsulikmaot din ay mong pagbati diha, madam. Salikoy. Salikoy. Salikoy ang mga pagbati Binaw lagi. kang balak, madam, para kanang imo ang mga naughan nga mga sapa sa pagbati diha. Ato nang pabalikon pagbasa-basa pinaagi sa pagtulo sa mga himaya. Atong patuloon ng iyang himaya dati o. Wala ko na ng mga kasakit lagi. Wala ko ng mga kasakit. Kanang mga nag-uga o nangaliki nimong basakan sa gugma. Patuluan na siya sa mga pinapatak-patak nga ulan sa pagbati na sa kanhiayng panahon na ughan na wala ginabisbisan, pinaagi sa pagpaminaw nimo sa ato ang mga pasiya o balak ni madam. Siguradong Basta siguro ko niya ana mo basa na kita. magbasa ng gawin ng iyang tumoy tiyo, tumoy sa iyang pilok. Kay na refresh siya, na yung dumani ang iyang kaagi. Inom naman lang sa mga kaagi nila nga sila pa. Basi mo siguro na iko. Ha? Nakainom daw siya sa mga kaagi nila sila pa. Hi, good eves. Mga DJs, request ko song Miss Kita by J Brothers. Thanks, DJs. Ika ni Gino Saldon. Kung saan na siya pagkanta, tiyo, kananaang Miss Kita. Hindi ko kabalor din mo kantaan na. Hindi na ito na ma-play. Wala ko. Wag man address ato ang kwan mo. Dili punta mo play og music sa ato ang programa karon. Wala ko kita ni O, sige. mubalak na ta. Balakan lang karamo, Sir Gino. Salamat kayo sa pag-watch ato ang live ni Sir Gino. Mabalakan na si Tio Badok kay wala ko sukad kita nagbalak. O, si Tio Badok, mubalak karon mga 5 minutes. Muli na ko iko. Ha? Muli na ko. Nya na kay balak ko mo kayo nga ni Madam Carmen. Kana orang Ako lang ta si Madam Carmen mo nag-type ana. Amot lang kay ko orang tingala ko ana orang na may gayo. Lahi magkay tinaypan. Duda ko ani. Violeta Kalasang, good evening ninyo diha in Godons. Shout out nimo madam. Salamat kay sa pag-watch ato ang live karong gabi una. Nice na si Tio Padok mubalak, ma'am. Always ko naglantaw sa live ni Lods in Godons. Na diri ingon ni Ma'am Amina Duterte. Mas dakong dakong si Lods in Godons nga mubalak. Ano ba? Ako po na tuwang guwan na ito ang atayan ni Tio Badok. Gikan usab ni Ma'am Ferlita Pala Dismadi. Ikaw ingkong pa shout out ko sa akong mga silingan diha sa barangay Tamyon. Labi na ni Sheila Bordo ug ni Riel Camil. Ilabi na sa akong papa Indong, maayong gabi sa tanan. Ayan diha sa may Tamyon. Og sa mga Ismadi family ko diyan, nalimot ko ato ang gatuan dito sa may Tamyon. Kanunay tindahan iko. Sa may tindahan pod. O may gabi pod ni Madam Juan diha karanaan sa mga Mamitano family. Atong mga amigo diha sa mga Flores family. Ang bro diha si Michael Flores. Maayong pagpaminaw nimo diha bro. Kumusta naman ang imong pinangga diha? Kaya nagsaan man to sila tiyo nga mo kuha ko sila Robinson. Kasi kurang panay kwan siguro iko. Nahunat pa ni sila. Kaya magkumpras ko muna. Di man ko makakonek, apiki man jud kaayo og signal diri sa Lamatik Ingoy. Gikan ni 682. May Sigulang taw sila sa live. diha mo. May tagas ng lobby ko diha iko. Oh, Sila kate.
Oh, dito na sa Kabanski. Habog-habog tong Saka sa lang sagutang Bansky. Banski. Karon ko na kanito yung padok Banski. Si Bansky matatagan lang ginahigayon, mabalak mong gina. Mabalakos na si Banski diri pa. Tagan na lagi ko na sa gigayon. Kunya kay nindot ra kay tong cellphone si Banski, tiyo. Kana sige nag-away siya ng asawa, bakla ano na kayo. Balance tiyo padok ko manino. Diyan mo sige mag-away tiyo. Pag sigawan kay si Bansky, hindi na mo na ako sagutan. Dito na sa chat-chat. Banski na og putawon na sagutan Banski ha. Ayaw putawon niya Sa kuan. bisag mo nagpangabis, sige lang pangabis yun. Dito na ako kuyo. Sa isa ka adlaw tiyo katulo abisan ng sagutan. Dito na. Matanaw na lang sa ato ang live. Ano na lang ta mag-live ani dugay tiyo kay parang di pud siya makuan. Natin ka na gina sa iko. May gabiin lang ni Bansky dahil das lamatik dahil may gabiin. Si Tatay Bibi Turtalbon, Tatay sana na Bibi. kita Tatay Bibi ba. Ay, kumusta man na to mabugnaw kagabi o di atay. Sa diha nainit ang nabeta tong kagabi yung Oh, tatay. init-init ato sa diha kay nakitaan man ako to nga ikaw ba to sa tatay? Kabantay mo bantay ko. Oh. Batan ko to mga 18 years old. Ano siguro to? Basta bitaw kanini ang ato ang mga tatay partnera ni mga batan-on tiyo. Kusgar mo na ko. Nah, grabe po na mga kayon pag ingon ko si Tatay Bibi Turtal nga indot gid ay Rubeso Linggo doon. Kay balik gid ang iyang kabataan-on. Ngita taglaing mamala. Atong oras niabante na sa pagkalas 7:45 kagabion. Kaya ang sunod nga mubalak mga kalangga. Wala kay lain ako ng partner karon. Ano yung gini practice ingo dali sa magid ni. Wala practice diretso on the spot May yun. lain gini. Ato aga sunod mubalak mga kalangga si Tio Badok. Unsay title na mubalak dati yo. Wala ko kaning daman sa kagabion. Daman sa kagabion. Ipangdama na ginatong mga suking tigpaminaw karon kay gabiin naman Tio. At payaw lag damag na akuan ba kaning lamat pa ingo. Gilamat, Kanang usuroy bag magpiyo kung saan yung tawagan ito. gisuroy nga Kanang usuroy labita kanang mo magsuroy nga magpiyong. Ang idaman. Gidaman. Ora ni siya di ay daman sa kagabion. Giwa na siya kana naang gilamat. Gidaman. Kanang bako dali mo suroy. Nasulay na makukuha na sa una tiyo. Kaya gali wala kong kawin og sundang. Iko nang may nangyayari magdulog kuno mga kuaning ko basta daman mo nun. Oh. Okay na siguro magdulog ka kana naang pinalangga. Kanang bahay dulog may balag damanon. Balag naman nun. Pero ayaw lang ng hinagiban. Hinigbatan ko agma kang pangungutan ay kag kapilaan mong kaday. Wag kay kapalo kay daman nun dito. Daman ra mo dito. Daman nun yung tanan mga kalangga. Okay mga kalangga, di nato pakyason sa pagpaminaw si Tio Badok. Tio Badok na yung turno mga kalangga sa iya ang balak nga naguluhan. Daman sa kagabion. Halaw mga gabion. Matugnaw nga panahon. Mangit-ngit sa palibot sama sa dagkong mga dagkong. Oras sa katulogon nga nainusara sa gamay nga tigbayon. Pagtason ang mga gutlo sa paghinamok sa kagabion. Apan dili matuyo ang mga daman sa kagabion. Ang larawan mo pitik sa laog nga katulugon. Nga maoy mo pukaw sa mabugnaw nga panahon. Musaknit sa pagpahulay o mga duka nga naangkon. Ang mga daman dili damhon nga moabot sa kinabuhi. Sa katulugon mo pukaw daw unos ning pagbati. Mga kalipay na angkon nga sa salapi dili ikabugti. Kung maangkon ang tinuod og tungkos nga pagbati. Kalampusan nga moabot bisan wala gipaabot. Mugna sa katulugon og mga bangungot sa kadaghanan gustong maangkon og makabot. Ang taas nga katulugon nga ilang gipaabot. Apan dili kalikayan ang mga pananglitan nga sa pagpakabuhi ni ining madanlog nga kalibutan. Kay basin unya kita mahi ugpot og makuratan.
mahulog unya diha sa atong gihigaan. Kuyaw-kuyaw ning balaka ni ko. Ha? Kuyaw. Alright! Mao ka to ang balak ni Tio Bado karon mga kalangga. 1-0 na, 1-0. 1-0. Natawa na to ron si Ma'am Carmen kay Katawa lang kita siya nito. Masagpan ako na. Iukon kinako na ko, iukon. Igor murag nagsaknit ng manok. Kaya ang balak mga kalangga nga naman ito. Dapat dito kayo hulog man. Hulog man. Tigil mo magpahulog-hulog kaya karon na. Kauban karon ni Ma'am Carmen. Wagi hulugay. Hawid lang gid mo diha. Hawid lang yun. Wala ang makay. Uy, may gabi day ni Tio Puroy. Asa ka tulos Tio Puroy, Tio Bado? Ramot asa ka rin ko. Naagi ko dito sila naman tayo gaasok. Ano yung kaso? Murag siya naman siguro giinatay ron. May gabi day ni Tio Kuroy da. Basig na minag si Kuroy ron. Yeah, may gabi po ni Noy Tulyot. Asa ka tulos si Noy Tulyot. Ni Titi Upi. Ni Manoy Sanaw, may gabi ninyo niya. Itong mga kaubanan sa buhat. May gabi usab ni Tatay Dudo. Ni Kuya Shadow. Mayong gabi niyo ito ang mga trupang siaw. Mayong gabi usab ni Kuya Uyang Bagon, ni Tatay John Latuan, ni Tatay Ben Baitit, ni Nanay Nida, ito ang Tatay Marshall, ito ang mga haranista. May gabi po ni Noy Canor, ang Lee Waters Group. May gabi ninyo ni Kuya Elmo, ni Ate Chuna. Usab, may gabi usab sa mga Kagandahan family, ni Nanay Nida, sa Tatay, sa mga Kagandahan compound. Kaya ito ang mga silingan. May gabi day ni Kuanda ko na sa Tanboy day diha. Oy, may gabi ni Santan Boy. Sa Tanboy diha. Ato ang amigo usab. Nabot nindot kay nagpastar day ang balay dito ko, babaw. Nakatumo dito. Nabot may tulo ni Tio Kuroy ang dito upi dito. Nindot kay gyud. May gabi diha. Wala ta dito sunod kana na ang kinahanglan jud nga pagdala ta dito tuba. Kaya ato ang hatagan og dalita na to mainom nga tuba nga gikan ni Bansky. Bansky nga murag beer. Murag beer. Mautag duha ka adlaw murag nagbeer. Murag nagbeer. Giraon na atay. May gabi ni Santan Boy. Kunya mayong gabi sa ato ang mga team guwapa usab diri sa may San Vicente. O ni Nanay Orlita. Nay, may gabi ni Madam Orlita sa Unis Store diya sa may San Vicente. Sa may Unis Store kusog sad ang ato ang signal diya Teo. Kusog sad ang ato ang programa diha. Lanog-lanog ginang radyo ni Madam diha ginang papusgan diya sa may Unis Store sa may San Vicente. Kunya may gabi ipod ni Ate Helen, ni Ate Bilin. Saya nga mga silinganan usab diha sa may San Vicente, Pantalan. Og good evening also to all Dipulognons. Ang ato ang mga silingan nga lugar sa ato ang nahimutangan karon. Ang Dipolog City. Ipunta tanan nga lugar diha maabot yo kay namo po'y salop diha. Kay salipdan sa buntod. Basta mga portion nga nanay bungtod yun, hindi makita kayo, hindi mo wahingon ba? Pigid mo, labi na dagang kahoy ko. Ada pa sa? Ipapuril na to, aron madakpan ta. Ispriyan na round up na, marampat ko. Wala na sikreto, ano diya, ispriyan na. Ispriyan na rin ko. Si Tio Puroy. Labi naglabong na kay ispriyan na rin ko. May itong ispris. Atong oras mga kalanggan yaman tinigid sa Pagkarcity 53 kada giyon. Hatod kanato sa atong mga epektibong produkto na alang sa atong mga kalangga nga wala pa nakasulay. Sulay na ninyo mga kalangga. Kay kanang inyo mga pangsakit-sakit nga panakyuran diha, mga lower back pain, mga back pain, stiff neck, kuan yun diya, mga panuhot, sigurado huwag tangon na sa to ang Palmera oil.
Yung mga katul-katul, mga nuka-nuka, mga kuto sa inyo ang mga anak, sigurado binang wag tangon binasarya. Kanya katong gisakitan kong gipon si Ma'am Eusteo. Nag-text siya nako nga sito mong pugog tambal tiyo. Kaya naka-eskwela mong pugog ka na naabitaw ang kauban ako mga doktor. Eskwela kong kamay na ba? Punta na siya nako kung sa kuno inindot nga itambal sa ngipon nga sakit di kuno kayo. Boto nga nakahuna-huna man ko nga ang palmera oil. Nindot kay ni siya gamiton. Patuluan lang nimo gamay ng gapas isok-sok sa bangag sa imong ngipon nga sakit kaayo. Ni-reply siya nako nga iyang testingan mga 10 minutes gikan sa pag-ingon ako. Nag-text na nag-chat na ko siya na nawala na ko tinuod gid ay sa diha pa to tiyo sa diha pa to. Sa last year siguro to. Putong natistingan siya. Putong sakitan po kong gipon pagka after pipila ka bulan ato. Testingan po na ako mismo. Nakasulay gyud ko nga nindot pinang palmera oil. Bisag wala ay nakabutang diha sa iya abitaw wadi nga wa ko kabasa nga nay pwede siya sa gipon. Pero ang ato ang mga suking kalangga nga sige pa deliver nabahito sa kitanan og gipon. Sila mismo naka-testimony gid sila nga makawagtan gid siya. O kanang pang ko kandidat man sa PDM no pero nako nga sulay ko daan ang ikonas tubig. Pagdurong sa tubig lig inom. Kani mo ko ang mga herbal nga produkto mga kalangga. Wani siya kanang gitawag og milagroso kay ang imposible gihimo niya posible. Depende ra po siguro tiyo sa pagtuo, depende ra ugot na tong pag-ampo sa tong labaw makagagahom. Kundi gihimo kung instrumento ang ato ang mga herbal nga mga produkto nga makatabang usab sa ato ang mga balatian. Napayabanin ko nga mupalit sila kanang tambal kanang apiki na. Oo na. Wala isog na kay na basta apiki na. Unay amo magpupunay ko na dito. Unay nagisnan sin sa mga Pilipino. Nga kanang bitawng ayha pagka manambal kung na kay gibati. Kanang apiki na. Uy, apiki naman di ay. Palit tay tambal. Kanang bitawng nayuban na natin nga medyo kapoy ang lawas. Okay ra siguro ni kay agad siguro ni sa akong trabaho. Pero sa laing lugar natin, labi na sa United States, sa laing ng mga mga foreign nga mga tao, foreigner. Bisan pag wala na sila gibati silang lawas, naagi na sila i-maintain ng mga vitamina. Di na sila mawadan ko. Di na sila mawadan. Tungod kay kung madugayan din na inyong mga sakit ya mga kalangga, magkadako po na inyong gasto. Kay taas-taas naman po ang inyo ang mga dosage na panggamiton anak. Kay kung sa mild pa lang inyo nang naagapan, mga mantinil mo mga products na mga pure herbal food supplements, di gid mo madakan pagabot sa panahon. Mulamay naman guna siya. Di na siya inom pa nila tiyo, di na matabas-tabas. Mo nang samtang doon na mo yung mga ipangbati diha nga mga mild lang. Abatihin na ninyo. Ay nan yung padak sama bitaw na siya sa kuan tiyo. Kada nang atong sakit sama na siya sa relasyon sa usa ka tawo. Isko tag relasyon, not only nga karelasyon nimo as hinigugma uya baka or asawang bana. Apil po na siya sa mga friends, mga relasyon sa mga amigo, mga silingan. Kung doon na tayo ganun ang kabingkilan ng ginagmay, kung dili na nimo maagapan, madugayan. Magkanako din na siya. Dugay siya mahilot. Munang samtang sayo pa mga talangga, kanin yung pambati diha. Ato na ng hilot-hiloton, pinagi sa ato ang mga produkto. Ayaw mo kaulaw pa-deliver, kayo mo deliver stick badok anytime. Ayaw lang ng tunga gabi, kahit ikatulog na po. Inigsakan niyo mo dito, no? Dito nagpapalis-palis. Papalis-palis. Nagpapalis-palis. Palisik-palisik. Palisik-lisik. Palisik-lisik mo dahil. Ay, mahing gabi ni Nonoy Kusgan. Dalas Nonoy Kusgan. Ay, mahing gabi, Noy. Silang lang-lang dyan, si Tatay Junilo. Sa pinalanggang lang-lang po diya. Nagpalis-palis na sila tiyo. Si Nonoy na nagpapalis-palis. Amigo na ko Nonoy Kusgan niya. Nice na tiyo badok mubalak. Nice lagi mas lagi berita. Inko pa shout out hello everyone. Limalak na gid si Tiyo Badok.
nahapsay ra gayod ang nagsalikmaot kong pagbati. Nagpumog ra gyud ang nangliki kong mga ngabil. Tanawa lagi tiyo. Karon gawag pa na niya, mong basa na ginagmayo. Ika ni Madam Inhaku sa Munti. Mo na iyang ngalan tiyo? Motoy ko na nain ko. Inhaku sa Munti Kiso diya sa may Antipolo. Mayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw diya sa Antipolo. Ayong gabi inyong harap diya akong mga silingan Ato diya. ang hangyoon ng imong mga silingan diya tiyo. Kanang ato ang mga kamiguhan, mga kaparyente harap diya sa may Antipolo. Kutob sa mga nakadungog sa ato ang programa. Mag-cell store man ta dito. Ato silang patagbuon bisag dili sila mopalit sa produkto. Patagbuon na sila tiyo. Kay ato silang hatagan og maagang pamasko. Ato silang hatagan maagang pamasko. Ato mga suking tigpaminaw diya sa Antipolo. So ato pa na punta sa restaurant ko. Naa na po tayo sales store ane. Paabot. Pwede gani umbati mag-sales store ka. Mapag-restaurant ka. Depende mga kalangga, bisan pag wala sales store, pwede mo mo text, mo tawag. Bisan pag wala tayo ipahigayon nga sales store. Kay anytime pwede gid mi mo na sa inyong lugar. Pwede mi mo bisita, mag-face mask lang mi, mag-facial, o manghilog mi lana. Lana nga 70% alcohol. Lana sa sawa. Parang layo kita sa sakit nga gitawag og COVID-19. Social distancing lang Pero ta. sila pa ko bisan pa kuno bakunado natakdan ng gana. Mo gina siya tiyo. Mo gina siya. Kay ang bakuna dili na siya garantiya nga safety na jud ka. lagi. Mo nang bisan pag gibakunahan ka, do na gyapon tendency nga matakdan ka, mo biyan nang ningon gyapon ang rules diha nga bisan pag vaccinated ka, pag facial, mag-face mask gyapon, mag-alcohol lang gyapon. Social distancing tang tanan. Ang kay magpabakuna din gyapon ning ko bisag ipamit siya. Kuano siya tiyo kana na optional man na optional. Daw naman tay kalayaan nga mopili either magpabakuna tag dili. Pero sa ato pong kuanan po nadunggan yun sa kadaghanan nga mas maayo ko nung magpabakuna. Depende na sa ato ang mga katawhan niya. Kita dili ta magkuana na dili ta kuanta na mga kalangga kana na ang si mga patunga lang ta na. Patunga lang ta na. Kay ila choice man nila tiyo. Good evening tiyo Badok. Ika ni Judian Kiso Diaz. Palito masilingan ra dito ko. Ayaw pag-ili ni Julian day diha. Si Juday. Si Juday. May gabi mo diha Juday. Ato ang mga kalangga diha. Good eves tingko dons na unta ko balak pero murag dili ko sure nga correct tans. Ang actually ang ato ang balak diri mga kalangga dili man kita perfect. Dili man kita perfect kay dili man ta manggitang mangbabalak. Kundiin ato alang ato ang gipaningkamutan nga ma-refresh. Lingaw-lingaw ra siya. Lingaw-lingaw lang. Doon na may mga balak diha ato nang dawaton diri kay dili man kita perfecto diri nga mangbabalak. Tanan nga mga balak nga ilang ipadangat nakutang pasalamat ana. Salamat kay sa imong mensahe ni kanhi 911. Ayaw ka ulaw sa imong balak, ipadangat na diri imong balak. Kay ato nang hatagan pagtagan, ato hatagan og kinabuhi. Atong oras diamantes po kalas 8:03 sa kagabhion. Alang sa inyo ang mga pahabol ng mga mensahe mga kalangga. Ayaw mo kalimot, live ta karon sa Facebook page ni Inko Dunsoy. Ilabay na inyong mga mensahe diha. Kaya ito nang panikamutan nga mabasa tanan diha sa tuang live. Kung diha, dire usab sa ako ang cellphone number sa 0910-7933-534 ang musbon 0910-7933-534. Kanya kahit ang dispensa tiyo, nakalimot man ko nga, wak man ito nakabalak sa niaging Friday. Sa niaging Friday pa dyan, agi lagi na nang mag-burnout. So, sa kuno man to sa ikatro naman Oh, sa niaging pagiging Friday, hindi ta nakakuan, wak ta nakabalak ato. Parang
Pasalamat ang punta karon tiyo nga okay ra ka to ang Wala ta palungi. Wala ta palungi. Salamat kay ni sa Dico. Palungan si Madam Regine magpupulbul. Madam, ay gabi ni mo diya, madam. Kay kana magong kuryente tiyo. Kanang ingon pa nila kauban na maginaton na sa tuwang kinabuhi. Kay naanad na magunta sa unang panahon. Nakaagi gud po nang magsuga bitaw tag katong palong-palong, Lamparilla ray ko. lamparilya lang. Then og magsakit ang tiyan kumuton pag itong Oh, kuan kay Yaplas. Yaplas mo ihalog mo palad. Ihalog mo palad dito. Pero kuan mo pud diyo kanang tubo mo pod. Oo, ko epektibo sa daing ko kanang gas. Testing kaya kuan na sa una tiyo. Dayon kana pong magtuon bitaw ka tiyo sa unang panahon. Ay kana magparoog ismay sa kuan. Oh. Kanang kanang ang pabilo nga perting Ito. tuibo kayo itong kayo ng aso. Karang mabta na kag alas 9, alas 10 hindi gyapon kag assignment. Ito na kaya ang ilok anay ko. Duka na ka ba? Karang niaksyon na kag laroy. Kana as kalit nawa. Kana as imo nitong buhok. Okay, nadungo na maganan. Mudbod naman ang binaw binaw ito ito na kaya imong boss ilong anay so. Magkaugma tiyo, mura kang kanang nanalo dito sa ban puno. Mura kang nisalong dito sa pamerta dito sila kang naitulyot. Pagtungha ni mo na bungot. Bumuto na. Bumoto na. Ang maayong gabi sa ato ang pinalanggang station manager nga naglantaw usab sa ato ang live karong gabi una. Ayong gabi dia manager. Kay dugay na gitawag ni si manager tiyo nga wala gid nakabala. Ayong gabi dia pre. Pare niya ng manager ko. Kumpare na kay aron hatagan ka og kuan. Kanang Pasko happy pero ba Pasko tiyo. Ayaw sa iko layo pa man gusto. Dali na kay mo dagan ang panahon limot-limutan lang. Limot-limutan ang dali ko igayo. Pareha sa mga utang ba limot-limutan lang. So, hangtod nga magkalimta na lang yun. Ato ang mga kuan diha. Ato ang mga relasyon nga dugay na kay tayo nakautang. Atong mga gipang saaran diha nga balikan. Nya wala gyud taon baliki. Mga handurawan na to nga wala na. Piki na gyud tiyo. Pero nga pikihan ang gid ko. Direta sa ato ang pipila ka mensahe tiyo. Ayaw gabi igo. Pabalaka na si Tio Padok o balik. Hasta si Manoy Camlon ang nag-request diri sa Palaran. Salamat. Asa na pini sa Palaran Sindro. Ayaw gabi sa ato ang mga suking di kami na sa Palaran. Ato ni Hayo na to ang mga kalangga diya nga sulay mong tagbot mga kalangga. Kana bitaw diya sa Palaran yung cruising diya, cruising kanang doon ang tower. Diya man mi muhunong mga kalangga kanang naay magtambay diya nga mga motor camp. Kanang murag na ikuan diyan ay kaning balay ba? Oo, na balay-balay. Masunod man na sila ang ka-Ariel sa una diya sa may padulungan ng mga fish pen diha. Diha man ta muhunong diha sa may highway. Nagikan ta dito sa may Linapo atong awhagon nato ang mga suking talangga diha. Pwede mo na talaga na sa sudlon dito kung gusto gid sila. O daghan og iro diyo mahadlo ko. Kasi daghan iro dito sa una daghan kong mga iro sa una abot na karon. Karon daga na kay balay dai ko wala na kay kuan. Sige mo ko diha sa una diyo kay amigo ni Ariel diha. Yan ang presidente nila diya sa Ikipi. Ang pagpabinaw sa mga amigo diya. Long live diya, bro. Oy, may gabi po dahil ni Busyado ni Tuan. Naaday sila karon sa gawas mo pa rin pagkako. Bago sila naabot. Sila Naaday sila diya sa gawas. Kasi maayo pasullo na ito natin ng mabalakon. si manager na may puli na ako drink ko. Ha? Si manager. Manager, ikaw na po. Pre, ikaw na po drink. Di ato nang basiday na ibalak si manager diya. Dali ra kay na makahimo sa manager og balak. Og dili po ang ato ang pinalangga diyang amigo po si Kuya Shadow. Kaya siya to ang mga kauban, mga Murag tupag wa pa ginasugod na kabalak is kuya Shadow ba? Oo. Sige ra ko drink kuya Shadow. Kaya nay nangutanan ako tiyo ba? Na pila man giday ka buok ning trupang si Aw Igulunsoy. Utanan gid sila nga pila day ka buok ning trupang si Aw. Kay muhatag kuno sila o kanang pinaskuhan ko no. Kaya kay wala man
man to na dayon tiyo kay na-scam man tong kuan i-orderan. Roy putahon, salamat kay nila ni Ma'am Susan. Ila ang pagpaluap ato. Na-scam man po na katong kuan gud kananaan ila ang supplier ba tiyo na-scam sila. Nakatawa na sila tiyo, pila gid ka buok ning Trupang Siaw. Ingko nga tan-awar gud ninyo lang among YouTube channel kana na ang logo. Naay logo diha. Tanan nga naa sa logo, muna siya membro sa Trupang Siaw. Naa diha si Tatay Dudo, si Tatay Valentin, Kuya Shadow, si ato ang Pinalangal Station Manager. Naa po diha ang amo ganing kuan kana na ang product in charge. Naa po da si nang Turing. Tanan natong kauban diri sa RCFM. Ito lang giisip nga mga Trupang Siaw. Kay sa una pa yung tuntig, grabe kita ka kuan kanang sigitag banding-banding anan nila tayo. Sigitag suri-suri utong wala pa gitong mga panahon bitaw sa pagtago-tago na to pinaagis pandemya. Sa una mga Trupang Siaw. Parang nangutanan sila og kinsa gid ay kaayo ning mga Trupang Siaw. Kanang Trupang Siaw mga kalangga. Mao na sila ang ato ang mga kaubanan sa buhat dire. Nya kay makita mo gud nila tiyo nga gamay ra lagi magkauban sa store. Kaya kauban gud mga kalangga labi nag masabado sa diha nga busy gid ang ato ang station manager. Then kana isa mong konbrata diyan ayain ko na po yung mga schedule nung sa sales store ko. Usahay po na po yung mga schedule ato ang mga kauban munang dili na po sila makapuyong mga kalangga tungod kay ikapoy po sila ang schedule gikan po taon sila nag sales store. Tapos sila yung mga buhaton po. Doon na po sila ibuhaton. Munang usahay, dili gid makumpleto ang Trupang Siaw. Labi na gid maanha sa inyo ang tagsatag sa kalugar. Pero bisan pa man mga kalangga na dili ni kumpleto, naara gid gihapon mi diri sa RCFM anda mulingaw mohatag sa serbisyo. Kamo sa inyo ang pang-adlaw-adlaw nga mga gibuhaton naara gid mi mga kalangga. Manag-uban-uban gihapon ninyo pinagi sa ato ang mga programa diri sa RCFM. Kaya pasalamatan namo tanan mga suking tigpaminaw nga always gid mo naa. Pa-shout out po inko ni Jorilyn Lactuan Gundal nga naglantaw sa imong programa. Utusab sa akong kumpare nga si Tio Badok. Gikan ni manager. We have a caller tonight. Hello, maayong gabi. Yes, si Quick gini. Basta tingog ni Quick ako na gini na-memorize niyo. Maayong gabi ni mo Quick. Padayon sa imong mensahe.
Tanggol, ang Babar, Ate Dibutengka, Andi Batal, Inakay, Mige, Dakne, Gol, Lakmanda, Lakmasip, Bonus, Anigol, Ate, Antak, Ibumat, Ibantan, Gasa, Ibigis, Ibigis, Jai, Ate Marite, Ate Billa, Ate Gaisa, Ate Tate Remi, Tate Punjil, Inday Ilagon, Ate Royot, Nane Pinting, Kailaan, Anaon, Pintilasan, Agan. Kaya lang nila ang kumangay. Okay, salamat kay sa pagtawag, quick. Salamat kay sa imong pagtawag. Nagkabala, sigmantong Okay. Philippines. O ba, Russia na da? Shanada. Russia na da. Shanada. Salamat kay sa imo ang mensahe karong gabi una, quick. Nya mayong pagpaminaw po sa imo ang pinalanggang mama diha. Nay, mayong gabi nimo diha, nay. Hello, Tio Badok. Dara, sakpa rin ka, Tio Badok. Kinsa ko na? Hello, Tio Badok and Iko Dunsoy. Shout out ko watching her Abu Dhabi. Pabala ko sa akong mama nga naa karon sa Dikayas. Kauban sa akong mga Junakis, Tumama, Virgie, Lactuan, Arcelia, Indonesia. Keep safe mo always. Og ni Dodong. Og sa akong ni Leah Joy and Dodong. Keep safe mo always and God bless. Thank you, Ingo. Okay, message coming from iiyak pero di susuko. Bahala, iiyak, masaya lang ito. Oh, bahala nagmanghilak ta diha, bahala mga dugmo. Di lang kita surrender mga kalangga. Padayon lang gid gyapon tas pagbarog. Makigbisog sa ato ang malisod ug badanlog nga kalibutan karon. Mayong gabi ko Dunsoy og Tio Badok gikan usab ni Jovelyn Padaong. Si Madam Job Padaong, murag duna kung gikan na po ni Kantipolo Tio. Kantipolo na iko. Salamat kayo sa unay po na isla na may naman da kada na mag-program. Salamat kay Madam ha. Salamat kay sa pag-watch ato ang live karon. Dahil katong wala pa naka-share sa ato ang live mga kalangga, i-share ninyo ato ang live karong gabi una. I-share ninyo tibuok kalibutan. Salamat kay sa mag-share ha. Inapunta nga daghan pang blessings moabot ninyo. Dayon thank you for watching also to Wild Dragon. Si Wild Dragon karon diha sa may Travel B. Na may bakante na Wild Dragon. Pagta dito, ay bakante dito kay dito ta matulog ron Tio. Eh kapoy na magay kulis di pulok layo naman di pulok Labi kay katulgan ng pugay ko. Sulay na tulog dia sa Travel B. Uy, makabayad yung Travel B ani Tio. Si Wild Dragon ray magbayad. Libre ra ni Wild Dragon. Advertise na Tio. Libre ng Wild Dragon. Anda pa ba na mo libre sa Wild Dragon Tio? Dirita sa mensahe diri Tio. Murag taas-taas ning mensahe murag kuan ni kada na ang matod pa niya diri Tio. Niya diri nga Incodons. Nagkompos ko gamayng balak na naguluhan ugmang mabudhion. Balak din ni Tio. Balak ni Madam Pinsila, ni Madam Flor Pinsila.
bubo ra ko niyang balak nga iyang gikuan, iyang gi-compost. Testing ko siya, testing. Ato ni basahon tiyo? Sa testing sunod, madam Testing. pagpadala ng gihapon. Okay, sa sunod, iyan ang taas-taason ni sa sunod. Mayong gabi dahil ni Madam Flor, Pinsila. Singil ko na siya sa ligot-ligot ang sara na iko. Ato ang kuan siya kanana ang guest. Kaya nindot ra ba kay siya mukanta tiyo? Ato ning Kung maminaw ka, sus, adahan ni dulagan is madam. oh. Abini mo kana na ang iyang tingog tiyo. Murag naa pa gid siya sa mga 26 or 25 years old. Anak gilid ko. Dayon kung imo pud siyang lantawon gid sa iyang personal, iyang physical appearance, murag na siya sa 18 years old. May gabi na lang ni Madam ha, nindot kay siya payo mo. Magkasanaw lang kita. Ito o siya tiyo. May katawa mo siya tiyo. Siya pantay kay ko sa karong Domingo, man ako magsayo ko. Ay, gabi ini mo madam. Ato pa niya dire tiyo. Good Ibs, Ingodons, nagkumpos ko kamay balak nga nagpuluhan. Gugmang mabudhion. Sa sinugdan imo akong gimahal sa hingpit. Pero pag-abot sa mga adlaw ug bulan, imo na kong gikalimtan sa dayon. Asa naman ang mga pasalig? Dili matukib ang kasakit sa gugmang mga budhion. Igo na lang sa paghina o pagbakho sa tago. Igo na lang sa paghanduraw sa mga panid sa kagahapon. Ingon ba di ay ini ang gugma? Hain na ang imong mga saad ug panumpa nga tildet do aspar. Hain na, hain ka na karon. Thanks, Igodons. Salamat kay Madam sa imo ang manindot nga balak. Balak nun kay si Madam Flor, diyo? Nagkabulong po na ako pa sa madam mo na kasi. Karangan po siguro na malakay sa madam ko. Eh, iyon pa niya tiyo, testing po ko to. Testing, pero nindot man ko. O, nindot pan. Dayon, kana na ang sa sulod ani. Duda po ani tiyo, kaning band paper. Bali-bali gini. Bali-bali mo din niya. Mayong gabi ko. Mayong gabi usap ni Wild Dragon. Watching live. Igo, pugrit ko ni Kuya Rumi nga gwapo tisoy ang bungan gikan ni Philippines. Ang bungan gwapo magina ko ang partner Kuya Rumi. Gwapo magina kay di magini magki-partner si Gulunzoy man talaga o pili gwapo. Kaya ako ang ubang mga kauban sa gawas na basig nanay mga balak niya, mga gwapo puna. Sila ni Kuya Shadow. Ako ang kumpare po dito upan ato ang dalagang station manager. Nindot gid siguro ikaw nga napoy bahay mo balak dire ko ba. Oh, nakabalak si Nang Yuping. Ato ka na pabalakon po si Ma'am Ims ba? Ang hagitong to si Ma'am Ems, namina to si Ma'am Ems. Bisag namina to si Ma'am Ims ron. Pasig sunod Biyernes magtagit na po siya sa magsugod. Ato nang pabalakon si Ma'am Ems. Ang magduet sila ni Kuan, ni Nang Yuping. O si bisag si Kuan si Titoy Mats. Si Titoy Mats, nakabalak na to sa Titoy Mats. Then si Nanay Nida Kagandahan. Nakabalak na Oo, to. nakabalak na po to si Nanay Nida. At sa niagi pag yung bulan. Nakabalak po si Nanay Nida. Si Nayoping humanapon. Oo, para Si Ma'am Ims na lang yun. Si Ma'am Ems na rin wala. Namina to si Ma'am Ims ron lang tama to live ni ha. Yeah, maayong gabi po din ni Sir Felix Shelo Pirater. Nabisi na si Sir Felix Shelo kay sugod naman po sa mga estudyante karon. Sa face to face na ba klase rin ko kuan lang Nay uban nga lugar tiyo face to face na. Labi na diri sa may Ulingan, sa may TESDA,
face to face. Abot lang ka sa uban, update lang po mo mga kalangga. Atong mga kalangga na to karon nga naminaw diya, pwede po mo ma-update dire sa mga hungo-hingo o sana mga hung-hung sa inyong mga silingan diya. Pwede po na ipalabay dire ang update sa inyong dapit. Direta sa ato ang mensahe. Oy, naadre si Ma'am MSTO ay wala nagpalibak. Agoy, my God, kanang kamo na lang anang balak niya oy kay basin unya o di na dayon ko nila paundangon o balak. Kaya, parang saktakurin ko nga siya na sige dayon. No, siya na lang dahil sige dito. May na mag number 4 ta dito sa gawas, inaminong tagwilis rapi. Siyang daan to siya diri magbalak Siya sa. na yung mantigo dahil dire. Oh. Asa pa ka na Ma'am Ems nga inigawas nimo na ada yung 1K. Kita na po yung maminaw. Oh, kita na po'y maminaw. Good evening, Ingudunsoy. Uban sa imong kauban dihan sa studio o ni Tio Padok. Na-enjoy kaayo ko sa inyong pagbalak. Coming from Tatay Primitibo Andag sa Buwaan. Naagoy, wala ko nagpalibak si Tatay May Primitibo. gabiin yung bratay. May gabi Ni Nanay Dita diha. ni Nanay Dita. Mayong gabiin nyo diha. Katatay dahil ni nakuhan na number tiyo. Wala, di na ako masave ang ilang mga number tuwag kay napuno na ni ako ang cellphone. Ngunit usahay nga, may manawag, mangutana gigo. Ay, palimtan ako ang ilang tingog po. Pagi dahil nagpalibak si Tatay Primitibo Andag. Mayong mabugnaw nga kagabihion ni mo ni Atay. Ako pa ni Nanay. Mauna nga ato ang mga suking kalangga usab na di ginato ma shout out, ginato ma mention. Kay ayos ka naghanapon ba? Malimtan na to. Kanatong awhagon ang uban na mo text, mo tawag aron nga ato ang mahatagan usab sila sa pagtagad diri sa tuwang programa. Kunya sa ako ang amigo po, mayong gabi sa akong amigo basig naglantaw to siya sa tuwang live karon. Si Bro Alpi Andag. Pinalangga po siya, kinapusgan po siya nga pinalangga ni Tatay Primitibo Andag. Pag naaturon sa Negros, mayong gabi, mo diya bro, nawala man ako ang live video, asa naman to? Parang na-kuan man, na-out man. Pareho ko nung kaanay, nawala man. Matod padre ni Ma'am Ems ay maadik unya sila ni Ma'am Ems. Regards to all katropa Ingo og Tio Badok. Ayan, rebound. Okay, still live lang gyapon ta mga kalangga sa tuang programa karon. Live lang gyud gyapon ta mga kalangga. All you have to do is to share our live. O pwede ninyong pusuan mga kalangga. Paliparan nyo ng maraming puso. Okay, ang atong oras niya banti na sa pagkalas 8:27 sa kagabion. Watag na butag laing dalit yo. Kuha na po na ikaw. Laing dalit nga balak. Practice mo na ikaw, makaya ba ni? Kunya kini ako ang balak karon tiyo. Ako ning backgroundan katuto ang paborito kay ni Tatay Primitibo Andag diya sa may Buwaan. But before that, ato sa katagang pagtawag, pagtagad ning tawag dire. Hello, maayong gabi eh. Gabi ito. Kinsa ni palihog? Si Johnny Boy. Oh, Boy, nanggikan diyan na sa pantalan karon ron. lahi. Maayong gabi. Mga friend na to. Nagtagay-tagay mo karon diha. Wala. Yan mo kayo rito yung kwartanet. Sabi niya man. Kuan gyud kana na ang wala labot ang gilimod. Lagi. Panangko mo diha. Mga balak ni Moron. Ha? May balak ni Moron. Natay mga balak dire nya inainayan lagi namo basa ni amo ang balak dire ni Tio Padok akong partner karon gabi una ba.
Unya, Maganda ng dalan nga balak ko daron. unya, nakay balak niya. Aw. Ako request kung balak nimo. Mo request na kang balak. Oo. Kung sabay title sa imong gusto nga akong balakon karon. Balak ko nga andusanan sa mga awit na mga kuan, andumanan. Numanan sa mga awit. Mubala ka? Di, kuan lang, di, pwede rin po, siuyo. Si Tio Badok. Oo. Tio Badok pa. Pabalakon mo rin, hadusana sa mga awit, Tio. Abi na gano sana sa uno panit. Hadusana sa sunod panit. Padayon sa imo ang greetings karon Johnny. Oo. Great ko ni Ingo, ngayon, si Tio Badok, ngayon, kaya na ngayon, Newton, tanan nila. Murag nakalimdim. Imong mga silingan dia, ipag-mention na imong mga silingan dia ba? Ako si Madam RTM, Madam Oh. Jacquelita, ngayon, Now. Nakalimdim lagi ni klaro ra kayo. Now tao. Hello? Nawala na to amigo Tio. Dim gini. Wala nitungag pa na, nitungag. Hello? Are you there? Johnny Boy. oh, Padayon sa imong greetings. Nawala. now, nawala man. Nawala na kasi padayon sa imong greetings. Klaro ra kay nila po. Ngayon, yun dia, tanan dia, gabi Tawag dito, istorya ko na akong pinsan. Sige, ato lang istoryahan na imong pinsan be. Sino ba yan? Sino ba yan? Daro, Hello, magandang gabi po. Hello, magandang gabi po. Daro, pakabot. Oo, pakabot. May gabi Hello, may gabi, kinsa ni palihog? Tawagan ka natin Amor. Amor, ikaw si Amor. Si Amor, mayong pagpaminaw Amor. May gabi Amor. Amor power to yo. Okay, sige, palinaw. Ay, salamat kayo Madam Amor ha. Sa inyo ang always nga pagpaminaw. Humana mo panihapon diha Madam? Bata, ganina ra. O sa may sudan nyo diha Madam? Pwede mo mutanan. Oh. Isa lang nag-program ron. Si Ingo dun soy ni o si Tio Badok. Ikaw na si Ingo. Ako ni. Hindi ka pa na. May gabi po diha Madam. Akong partner karon gabi una si Tio Badok. Wapo pod. Mau ba? Kung sa may sudan na to diha Madam? So, puntaan lang tayo gipusin. Gipusil, ginamos, gipusan og sili. Puntaan biyasong, huwag naing madali. Mana mi diha Madam, sugod ka imong sudan among kanon. Away, problema na. Basta maanay. Gulgola ng manok ni Johnny Boy da, daghan ng manok ko ni Johnny Boy. Adaghan manok dati yo. Yang hawak ni Maye. Bay dai mo ihawan Johnny Boy. Agbay man kuno nga, agbay man Tio Badok nga kuan sa pa. Kondangi. Sige Madam, padayon sa imong greetings Madam. Sige, great lang ko sa akong ugangan nga. Lambang pa kayo sa lida. Yan sa pamangko mo kumbana. Yan, great po kami sa akong pamangko niya si Dadan. Buboy na si Tata. Yan sa akong kinamahuran nga natulog na o. Hindi si Arnel. Yan, great po sa mga tao sa Pagod. Ni Ate Arsenita. Sa akong bana nga, wala na itulog, doon ang gabi Ngano man pud ang wala man tulog Madam? Ay, binao ko, maghinay na mo. Dapat, pangitan na mo aray kanon. Mao lagi. Kung mong kanon may way, buwan. Pareha kita ni Madam kay kami pong Tio Badok, pong bugas. Ugma, mamuo kami ani ugma, madam. Magkuyog ta ani siguro ani mamuo ta. Kami, magpapoto lang may balangoy yan Okay ra na Madam. Okay ra Madam. At basta kumpleto lang po ta sa pamilya, malipayon ra gyapon ta. Okay ra gyapon Madam, survive kita. Dahil kisa pa dyan Madam. Mora to, ito. Ang imo na yung special someone, i-mention po na ngalan sa imong special someone diha nga. Walay tulog-tulog ba? Walay tulog-tulog. Ug wala special sa mo sa insiminit.
Kuan, salito lang tuwan. Okay. Tuwan man yung bana. Anak yun kay aron po mahukay ng punta. Salamat kay sa pagtawag, madam ha. Salamat. Okay, og may gabi na lang ninyong tanan karon diha. Murag nakadimdim ito eh. Naka-dimdim ko na to atong amigo to si Johnny Boy. Murag nakadimdim na dyan ni Boy siguro. Ibo po dahil sila kain dito diyo. Mabaho pula ko. Murag naabot mo diri ang kuan. Tuwas pula ko. Murag duda ko, murag masig ko pulugat ng pras. Salamat kay sa tong mga suki di paminaw diha ha. Nana po tayo tawag tiyo atong hatagang pagtawag dito. Munali na ko para nila kita ko daghan ng balag. Hello, maayong gabi eh. Namang gabi ako mga Kanina yung tingongan ni karon, basin nagway. kapatid. Partner? Bakit mo kay tingog yung partner? Nakanday ko mga gabi. Lain mo kay tingog, tanday mo na. Isa lot sa ng bread. Ako naglugit ko din, maglugit eh. Lain pilugit na ko. Masarap pa yung gilugit. Cute kay tingog si Kuya Rome ba? Kaya rin, panangkoy ko nung sulay be. Ay, nila. Nagdagat pa daw. Tagoy ko na. Tagoy ko na to Kuya. Tagoy. Tagoy ko na. Tanawa na lagi. Murag lain mo yung tinagoyan Kuya Rome. Ungaw kayo. Hungaw man? Ako ganapagod ba? Nagyaw yan. May gabi ini mo diya Kuya, kaysa kay kauban mo diya Kuya. At ibang kayo, dati maso ni Ati Toy Mas. Tanawa na si Vansky. Ya, ang talidhay ko doon. Ati ka na po kayo. Hilaw na po kay kinatawanan ko ya. Di na lang na to i-mention kayo. Mailaragin na siya kanday. Ilarang ikitanday. Dayon kuya, karana ang wala magkakaroon diring gabiuna kay kabalo mi nga busy mi kag tanday-tanday diha. Hatagan ka na kog panahon kuya para sa imong mga mensahe sa atong mga suking tigpaminaw. Okay, salamat sa ito doon sa iyong paghatang sa ato nga mga mensahe. Greetings karang gabi na balak sa programa ng ito doon. Okay, salamat kayo. Sa gugma. Murag sorry kayo makalangga na wala ito makatandid doon ng ito doon sa mga suking paminaw, mga katropa. Kaya doon na si Kuya Romy po, yung teaman po niya importante niya. Pero, hopefully mga kalangga, kaya at least yung si Kuya Romy, nagmonitoran niya po ang Kuya Romy. Okay nga, o kanto lang dyan mga kalangga, atong ubat-ubanan sa programa ng Kodonza, yung balak, pasiyaw sa gugma. Kain gabi po sa High Plazanan, sa Ginonok, labi na din sa aktuang isipin mo rin din, nagsuya marami na kuwan. Ngayon kasi na nagsasalaming ko doon, sa malikot ako, palaki ko doon, sabi, parang inang partner na. Pabalako na to na kuya. Dili ka mo balak diha. Limot mag-signal ko doon. Ano ka ba italik ko rin, pero hindi ko pa balak sa kanina nito doon, kaya lang putol ko, maputol-putol mong kapulatan. Mawagit. Okay, salamat na kayo doon. Okay, salamat kayo. Asa abdo ng signal sa iyong programa karong sa inyo. God bless. I love you all. Okay, thank you kay Kuya Rome. Ang pinakong tagaan to higayon si Vansky. Ha? Si Vansky. Dili pa siguro to si Bansky. Diyo, marang dili pa to siya mo kuan, marang dili pa to siya mo balak. Hindi pa siya mabalak. Dili pa to siya mo balak. Pabutong to si Bansky sa sunod basig mo balak to si Si Vansky. si Basta tagaan na higayon si Vansky. Yung balak yung gina si Vansky. Mo para siya mo balak na siya. Naog naman tayo lumida. Manahog na sa taas lubi ko na. Naantos taas ni Meron. Kachat-chat na to siya. Kurinay. Wala kita yung tabiyahe ni Kuya Rumi ba? Nagpaminaw ros kaya ron nagahilom-hilom ron Nagpabatang na kita itong partner. Direta sa ato ang live. Inko, maayong gabi eh. Shout out ko sa akong pinalangga nga anak ug uyab nga si Bundoy. Yo, badok, bura naman mo
kaluhan ni Ingo Dunsoy. Kaluha bitaw na ko ni Tio Badok. Ay, sing bukal-bukal na day. Lahi may ugan amahan pero kaluha ko nun eh. Salamat kay ni Ma'am Jo. Inalangga ni atong amigo na si Kuan, si Bundoy. O, yang ikuan, yang bana, ingo, yang bilanggang uya para magpang-check si ikuan. Kaya katawa rin. Mo di ay. Okay ra mo po ng dungakan. Hindi lang listan. Ito naman nandun para nili kay may naikat. Kay may naikat. Shout out na lang din mo diya, madam. Salamat kay sa ang pagpaminaw diya. Shout out lang ko ni Tio Badok na sige misi diya, murag manok. Ay Tio, gitirahan giga Tio. Ay, sige yaw yaw, magkita ra magkita ba? Basig na nag-andam dito Tio magawan. Naagi ko dito sirado kay sila. Hadlok to paniglan. Utangan mo muna. Hello Kuya Dunsoy, kumusta na kayo dyan sir? Okay lang po madam, kayo po dyan sa Manila, kumusta po kayo? Ingat po kayo dyan lagi. Iko, shout out lang po ni mo Tio Badok, na si Gignise, muraman kag manok, nga bayi. It's me, Bundoy. Ay, sige yaw yaw na doy. Ang 150 doy. O niya kay, atong awaton to, ministeryan eh. Atong amigo dito. Ano sa Ingko, shout out ko nimo. Tio Badok, sige magmisik. Mura ka magmanok. Mura ka magmanok nga bayi. Adios. Mura ka magmanok nga bayi. Yan, yung manok nga bayi. Abot pa ng bundoy. Kupug-kupugan. Sakit na ako ang papangin kinatawa Tio. Magka-apps man itong naong nga Tio. Naminaw rami, Inko. Nice kaayo ang balak ninyo, Inko. Di lang jud mi makita sa live. Pero okay lang. Basta nakapaminaw rami, di ko yarungi. Sintoy match ni. Dili na kaya sa ilang signal. Kuyog sila ni Bansky ba? Kuyog sila ni Bansky. Sa kasangkutan. Para makasignal. O dili baka magbutang silang projector. Nako kayo gikan dito sa butan dahil banda dito sa bungtod. Kanang promotion na lang yun. Nakalatag na sa itong kaya FM. Kaya ito magtungkol lang na bundoy kanon diha ako kasi ko ako na sino sige rin manager diha. Hindi mo nag-FM. Mag-imo ko ng bundoy kitnim nagpasana ko to gaya ko no. Amo apply ta dito bundoy libre ko bukas dito. Libre bukas dito, libre sudan. May gabi ni bundoy niya, si katawa si bundoy. Yeah, may gabi po sa ato ang mga silingan bitaw diya sa may Lumanaw. Sa Tiktik Paminaw. Si Albert po. Gatong. Bubalak ko si Albert umubog. Sa ato mga silingan diya. Para ba tayo gisulti sa bundoy ako Tio? Oo, sabi. Mayo ko na ubalak si Kwan ko no, si Sidro. Si Boss Sidro. Maayong gabi ni Boss Sidro. Sa mga El Camel family niya, maayong pagpaminaw niyo diya. Kaya maayong gabi ninyong tanan diya Ingo Dunsoy o Tio Badok. Tio Badok, niya di ay kay balak nga handusanan sa panit ug unod. Ako Tio Badok na upload ko'y poem. Bahin sa panit. Ingon ani Tio Badok. Jesus, Maria Ihusit, ang kabaw naggunit, naghilak ang haring iring agi sa kahunit. By Siling Airline. Mo pag ko niya ate. Jesus, Maria Ihusit, ang kabaw ng gunit, naghilak ang iring agi sa kahunit. Okay, please nanay. Natio. Magka-apps na ginatong papangilan eh. Nay, mayong gabi ni mo diya, nanay si Airline. Wala ka balo, o nanay ba ni siya, o tatay ba kanila? Bahala. Inatay. Si nanay na ibaw diha. Inatay. Si Airline, salamat kayo sa inyo ang makanunayong pagpaminaw diya. Mamalaka si Tio Badok, pahinuhod na ko anang gibiyaan iyang naipon. Sani? Gikan ni 820.
kayo na ako masabot pero kailan ko ka natin. Kailan ko masabot ang mensahe kay Jijimon pa. Jijimon mo kayo. Salamat kayo sa mga mensahe ha. Yaw basaha on air. Di na mau pa. Okay lang. Inana maginang ato ang mga sukintig paminaw nga. Di magin sila tanan nga maminaw gid po. Ingon pa nila busy gid po lang mo ba. Dayon, ingko maayong gabi shout out ko. Umanan ni. Umanan ni Teo. Ato oras di abante na sa mga 8:44 sa kagabion. O niya mubalak na mo Teo. Ikaw na may bawalan ko. Humanaman ko. Humanaman ka ako na pod. Ako nang giingon nga kini atong balak ato ning pahauman og awit nga katong ganahan ni Tatay Primitibo Andag. Kini ato ang balak ikaduhang balak na naguluhan o handurawan. Handurawan. Sa kinatumyang dapit ni akong handurawan. Nanganaw-kanaw ang mga tumang kahawang niining aking duhan. Namilit ang kahapdos, nahandumanan, nagibilin, sa usa ka panahon, nga bitaliwan. Hait nga talinggab, kining misamad sa akong balatian. Samtang kining kasing-kasing nga itaon militop og mga pagmahay sulod niining akong dughan. Ug ang hinungdan niining tanan mao ang nagkaaw nakahayag ning akong alimpatakan. Maong nahabol ko ng dagan nga kaniadto gilimisan ko giampingan. Apan karon gitayan na gilumutan na sa nalalabay katuigan. Nahadlok ako. Nahadlok ako nga di ko natingali. Masulat pa ang lain pang mga balak. Ni kaantigo pa ako mulalit o mga awit bisan pipila lamang ka mga guhit. Kaysa mataghuyad ning paghaduraw sa kanunay mga nino ang kabalaka. Nanami na ang kabatuuran. Ngadi ay katid-aw subungon sa lutod sa mga katuigan. Nga nangalukot ibabaw sa akong agtang uban sa pagkahikalimot ko ni atong brilyanting mga pulong nga gitipigan ko sa mga lawak sa akong pahiyong. Oh, pagkamawalhinon ba kayo di ay sa panahon? Pagkadili mahimong hawiran ang mga lakang sa kausaban. Kaniadto, supay sa mga tudling sa bangaw, sakay sa mabulokong mga pako sa kabantog. Nakapot ko ang mga sisid sa mga gapnon. Sid-sid sa panganod nga sinipihan o pasilungog. Nagapos ko ang mga tropiyo
nga gisang-at sa tiilan sa bulan. Apan karon aniya ako ning lawak sa akong kahilom. Muaw na ang kahayag sa akong alimpatakan. Wala na'y balak nga ako pang masulat. Wala na'y awit nga ako pang matagik. Kay lagi igo na lamang ako sa pagpanglikli diya sa bungbong sa kamingawan. Sa kaniadtong mga adlaw sa dili pamamaling nakong mga kabatanon. Ato ang ikaduhang bala karong gabiuna kay Badok. Okay, go. Atong dito ipahinungod sa ato ang mga lulo, mga lula. Kuan ka to siya, Tio Badok, pasabot ko siya sa ato ang mga nanay, mga tatay, mga lulog, mga lula nga nagkaaw na nila ang panahon na sa gamay nilang habubo nga panahon nila diri sa kalibutan. Una sila yung mga kabalaka. Na unta sa nagkaawp niyang alimpatakan. Kabalaka siya nga dili na siya unya makahimo pag mga balak. Okay na to ang mga kuhan natin ang to ang mga nanay, mga tatay na lingaw-lingaw na lang sila. Intras buhay pa, mura kita lingaw-lingaw. Tintas na pa rin sa kalibutan, lingaw sila silang mga apo. Kailangan mga natigong diha. Naran nga, life is too short. Mga nga to ang paningkamutan. Bisan pa man sa ato ang mga pagsulay, magtigong gyapon tag bahandi nga atong madala ngadto sa langit. Pinaagi sa ato ang pagkamaayong tao o ato ang pagkaidulo. Alright, salamat kay sa ato ang mga kalangga, mga nanay, mga tatay diha karon. Mura mo kaiyak ko no nanay ko. Kuha ka nang ingon pa nila tiyo kada na natulgo na ang upan karon. Sayo pa kayo niko. Sayo pa hapit na alas 9. Oh, magkabalag pag kasana. Pabalakon pa mga katiyo kay daghan mga request ni Mogon. Mayong gabi ko dons. Magpabalak ko diri sa Uyan. Sa mga Arroyo family, Sinuag family, o sa tanan na lang taga-Uyan, o mga RC fanatics. Ay yan, gikan ni Mark Arroyo. Ito aning suking katropa o sabi sa may Uyan. Mayong pagpaminaw ni mo diha, Mark. Kung ayong paglantaw usab sa ato ang live karong gabi una. Kumusta ka to ang mga kalangga kada lantaw sa live? Pasin kaya pa sa inyo ang kuan? Kaya pa sa inyo ang cellphone? O mo nga lubar diha? Magtakin na sila transformer. Magtakin na transformer na. Magtakin, magbala na lang transformer. What ifs Ingkudungsoy? Nice ang balak nga imong gibasa. Ido ni sa Talisay. Ay, salamat kay ni Boss Ido. Si Ido Manzano siguro ni Teo. Si Ido Manzano. Clear rin ko kakuan ra niya kaagid ra. Tagalog ko yaw. Sangay ni niya. Sangay ni Ido Manzano. May gabi na nyo diya sa may Talisay. Atong mga suking mga kalangga diya karon nga suking Tigpaminaw. Ay yan, dali na kayo mo para itong oras diyo. Dali na kayo mo tuyok ang ato ang orasan. Pareha po sa ato ang balak bitaw. Dali na po kayo mo labtik ang panahon. O, nana po diri. Natay pagkabasahon diri nga balak tiyo. Sa ato na po ni siyang suki nga magbabalak po sa kahinan. Muna na say last na panay ko, muna na katapusan ko. Second to the last ni siya kay pabalako pa man gika. Gikan ni Ebel Kiss, di gini mapakya si Ebel Kiss. Una gini siya yung mga gitipigan ng mga balak para gini sa tuang mga suking Tigpaminaw. Mato pa niya diri. What's up, DJ?
What's up to you? Are we all good? Yes. We're doing fine ni Tio Badok diri. Yeah, we're good. English puta panalag sa Tio. Manusplit mata nila. Yes, ignore ba libawan. Manusplit mata. Sa una Tio, eskwela ko sa una mangupyar pa bugo. Karami ta mo kain ko halos hasta nang ngalan sa ikuan, masulat talaga pero. Basta English class na Tio, mupya ta. Bahala nang makupya ng ngalan dia. By the way, I just wanna greet my friends out there from Piston. From Piston. Nakaharapit ng Piston. Kalasang family, Lubaton family from Evil Kiss. Saya ang balak nga naguluhan in Sumya. Ambot nganong dili gayud ko makatulog. Nagsigi na lang pangandoy nga ikaw makadulog. Nabudog na taon kining akong unlan. Nga kanunay gigakos og sigig tandayan. Pagkanindot kaha kung ni aka ning akong kiliran. Tapos akong abaga himuon nimong unlan. Maghisgot kita sa atong mga pangandoy. Samtang ako mga kamot nagsuroy-suroy. Tapos imo kong simhot-simhoton. Apil ang kilikili ko nga video aslom-aslom. Unya kitang duha maggitik-gitik daw batang gagmay nga muagik-ik. Sa kahinam kanimo tuhod ko mupurog. Samtang hirig kong katri magpuyog-puyog. Sigurado ako nga pagkaugma dili kabarog. Kay kanimo mahurot akong mga kusog. Apan aniya gihapon nag-inusara. Wa pa makatulog kay giinsumya. Nalingaw sa paghuna-huna kanimo. Hinaot makatulog aron makit-an ka sa akong mga damo. Tolong ko karon ni kabut balay ko. Tolong ko ni kabut balay. Salamat kay ni Evil Kiss. Nindot kayo ang balak ni Evil Kiss Tio Badok. Ito kay mo tolong kog sayo niko. Ang tulog kag sayo kay aron makit-an ko nimo sa damo. Makita bisag mo na bisag sa dam gulang. Bisan sa damo lang ang tanan makit-an ang imo ang Bisan pinaka. sa dam gulang pakita mo ako. Salamat kay ni Evil Kiss sa imo ang manindot kay nga balak. Bilid ko ni Evil Kiss. Ato ning image ni si Evil Kiss Tio Badok. Tingasa mo na dili ko. Sa diha ingon niya na akong sa pitusan. Karon Wala po niya gibutang dito. Asa siya karon. Ang iyang gibutang dito from Piston basi katong sa iyang mga amigo to. Iyang gipang shout out. kay balak. Salamat kay ni Evil Kiss sa iyang manindot nga balak. Ato ni siyang image Tio Badok din ato ning taga-aglon. Kay mo nito kay balak ko. Ano kaya ang balak? Nagato ni siya load kung makita. Regards to all katropa, maayong gabi ko doon sa imong kauban diya sa Tio Badok magpa-shout out. Maayong gabi ko doon sa kauban diya sa Tio Badok magpa-shout out lang ko ni Papa Bansky, Mama Magdal, Kuya Rumi, Mama Toymats kung sa tanang naminaw ni mo karon salamat din ko doon. So kinsa man agi ka ni Roslyn. Si Madam Roslyn Gomez. Thank you for watching. Ano siya sa ato ang live. Atong oras Tio Badok hapit naman talas 9. Wala na Usa gibalik, samtang nagdagan ang oras mga kalangga. Atok na pong pamalakod si Tio Badok. Tora. Katapusang bala karong gabi una
nga ihatag ni Tio Badok unsay title sa imong balak Kanong karon Tio Badok? practice pagdisan niyo kaning ko. Ha? Sugilanon babag sa katulugon. Sugilanon babag sa katulugon kay padulong naman ta katulugon karon mga Sakto kalangga. po ni. Sakto po ni siya na ato pong ihatag ang balak ni Tio Badok ang katulugon babag. Sana Babag sa katulugon. Sugilanon babag sa katulugon. Itapos na usab ang laing kabuntagon. Ang adlaw mutago sa bugang duot sa mga gabon. Maabot na usab ang mangitngit nga kagabhion. Aron padayon ko ikaw nga akong pagahandumon. Pagkamalipayon ta sa atong panahon. Apan sayang ang taran kay ikaw nahanaw sa hilong. Nitaliwaning kalibutan o gibiyaan ako sa dayon. Nagbako ako o naghilat way pagkapalong. Ang atong sugilanon nga nibabag sa akong katulugon. Pirming nagdugsak ang suwab sa akong mga dughan. Larawan nga mihapitik ning dughang nagbangutan. Nga kanimo gimingaw nag-inusara ni ining kalibutan. O bathala, muhaan na lang ako og dad ako sa akong pinangga. Wala na'y pulos kining kinabuhi puno sa luha. Nangandoy og kalipay ning kabus og timawa. Nga mudanag ang kahayag sa akong taliwala. Wala na'y bili pa ang kabuntagon moabot sa akong pagbangon. Kay wala naman akong pinangga sa kiliran magpalipayon. Sa kinabuhi ko, wala ganag kalipay ipadayon. Kay ang babaeng pinangga nahanaw man sa dayon. Sakto-sakto po sa oras 5. sakto po sa oras Tio Badok. Ngili mo maghapit nagibanata na lang ko. Mao kato ang katapusang balak ni Tio Badok mga kalangga. Iyaan sa dayon. Salamat kay Tio Badok. Wala na gid sila yung utang. Wala na pan. Utang kabubot ko na lang gid. Pa shout out ko diha ninyo tanan pag balaka si Tio Badok kay mingaw ko. Ay minaw ko. Ay salamat kay ni Madam Susan Bulagaw. Ayaw pag-iili ni mo diha Madam. Mga pagkipagkahuman sa balak ni Tio Badok. Sakto gid po na iya ang Tio. Iya ang pag-request. Kay lang imo ni balak. Iko dons believe ko nimo imbes nagtanday ko ni Toy Mats. Isalikway na lang ko tungod sa imong balak. Iko dons. Isalikway ko nun siya kay tungod sa balak. Ang linaw ko bugto. Nabugto na mga anak ko niya. Nagbugto nga linaw ko kapaambag. Kana si Idoy ko dun soy pag umangko na sa pag-agawan ni Silhig Airline kay Mari iyang surname. Salamat kayo. Salamat kay ni Silhig Airlines. Alright. Wala na tayo igong oras para makapanti pagadto sa unahan Tio Badok kay atong oras niya panti na sa pagkalas 9 nakawat na ta sa oras Tio Badok. Nalingaw na ta dire. Ay tag dispensa sa mosunod nga programa ani. Pasalamatan na lang nato ang ato ang mga suking di paminaw Sa live. na always na nagalikli sa ato ang live, ato ang mga OFW, ato ang mga silinganan, asa man karon sila nahimutang na
always silang nagsunod sa live kapilikin sa mga pasiyaw o balak sa gugma matag Biyernes gikan alas 6 hangtod alas 9 sa kagabion. Kaya pasalamatan po nato ang ato ang mga RCFM Katrupa Fanatics na always pong nakasunod ning maong programa. Ug usab pasalamatan usab nato ang mga sponsor. Kapilikin sa ato ang nagpaluyo ang ato ang mga produkto na mao gyud nagbuhi sa ato ang programa tiyo pa do. Salamat kayo sa atong mga suking tigpaminaw. Tiyo pa do. Bisa day ko mo ambagin ko may kuan na. May gabi lang sa mga taga Antipulo day. May pagpaminaw niya daw sa may panas day. Mayo nga gabi sa mga taga Panas. Mina po na sila sige day ko pero wala gid kay mag-tips lagi. Kay maulaw ko no sila may isgutan nila alam. Wala nga magkara kana na pangalyas lang gud ya. Pangalyas lang mo. Mga ilumbari ko mga amigo diha. May gabi na yung horot. Gabi na lang yung tanan, mga kalangga. Adto na kami mga kalangga, manamilit na. Pauli na kami sa pinakapungkayang bahin sa Kabutiran. O magasakay niya ng huyuhoy sa babugnaw kagabion. Aron magtagi usab kami sa mga balak. Usa kami ng hinaot sa amo niyang pagbalik ikaw nagpaabot. Assalamualaikum. Kay sa kalipay nga ilabihan ikaw man ang among pagahalaran. Aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Kini na lang sa Igudonsoy magaingon sa ngalan sa among station manager Kuya Engineer Mario Lactuan. God is good all the time. Whatever happens in life must go on. Always remember, always smile. This is your radio 89.9 RCFM. All the best FM. O gibilin ko kanyo kinigabihan sa pagpangalagan mga kalangga. Ang ilupain ko tas magpaubos. Kaya mula ka na magpaubos kay siya pataas. O galaw tang magpataas kay siya paubos. So, abutan nga nagagut wato nga sulgoon. Bubuhat bisan wala diha niyang agalog hangtod sa sulod ni gayon. Sa samang takna, sa samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye sa Boca del Norte. Good night. I love you all. God bless. Bye! Bye-bye mga kalangga!